Sige bro, go ahead bro. Okay, so daghan kayo salamat Mr. Moderator sa imong pag-cater dire karon sa atong debate. Aniya salamat pud ta ni Mr. Dodong Rosales nga niya dinhi karon o gana kay kuan. Sa kadali lang ha. Ako'y debate. So akong pamatud-an nga ang Biblia ang Katoliko dyan nag-compile ana. So bot pasabot dili 70 Adventist o bisan unsang religion ang nag-compile ni anang maong Biblia, kundi ang simbahang Katoliko jud way lain. Kay kung mo dinay si Dodong Rosales kinsa man di ay og dili simbahang Katoliko, basig moingon siya nga na mas Biblia gipiyal mas mga Hudyo ang mga pulong Hudyo day mo unsay religion na ng mga Hudyo ha, inda pagapon tag Christianity kay dili man na Judaism. Nya unsa may tinuod nga religion sa Christianity? Roman Catholic. Therefore ang Roman Catholic mao di ay gipiyalan sa pulong sa Dios. Ug kinsa may naghipos ni ana, kinsa may responsable sa paghipos ni ana nga mamahimo ng isa Genesis hangtod sa Revelation. Di ba ni adtong tawag kaning siglo nga 382 AD sa Concilius Roma o sa kining pangulo ni Pope Damasus I, no? Siya man ang nagpagawas anang mga libro nga 73 ra jud na kabuok na kanon. Pero naa may mga laing relihiyon nga lahi sila libro ilahang Biblia pero di nata magisgotan ng ilang Biblia sa 66 sa kabuok. So this is not all about apel baning ni ang Deuterocanon o wa. Ang atong gisgutan is compilation man. So kini si Pope Damasus I, ika-37 Santo Papa simbahang Katoliko, dili jud ni siya tawag aning ni ang Sabadista. So siya'y naghipos niini. Siya'y nagpagawas, no? Buti pasabot is siya'y nagpagawas pinaagi ni ining 73 ka buk libro ray dawaton nato. Unya karon gisugo niya si San Hieronimo nga ipatranslate ng Biblia ngadto sa Latin sa rason nga nag-iko ko na to tingog diri. Sa rason kay ang opisyal nga lengguwaheng gigamit sa simbahan Latin man. Nya kuyaw kay ni si Saint Jerome kay venerable ni tawag ani nila ni sa Seventh Adventist. So Katoliko jud may lain. Ang pangutana kanang New Testament nga mga sinuwat Katoliko ba na? Yes. Dila na ko ukbo na libro. Nya dinhi sa atong mga kamot. Basig mangita siya akong basahon. The Oxford Companion to the Bible, New International Version Bible Dictionary. O nya kaning isa na to ka Bible Dictionary gihapon nga duha man ni kabuok illustration. Asa ni? Illustrated Dictionary of the Bible. Klarong nag-ingon nga Catholic letters ang mga New Testament. So kana na yung mga New Testament mga Katolikong sinulat na ang question sa may Katoliko basis dictionary. Aminado dictionary ni sila kay bisan gali si Bacalaris iyang pastor nga amigong nag-display pa man galing dictionary sa luyo sa iyahang live. Nga ang dictionary nag-ingon sa Webster Dictionary, Catholic Church, the original Christian Church, member of the Roman Catholic Church. Subot pasabot ani. Isa, bro. Ipusan time, bro. Walay nag ipusan time. Walay nag-speaker nagalanog-lanog daw gay ko kung tingog. Murag na guys speaker bro kay kuan man gud kanang gaiko-iko man. Loudspeaker ta Rosales. Wala man sa kadali lang ako itingan kuan balin ako. Ay sa kadali lang ha. Oh.
Kay Kuan siguro ni, ang cellphone ni, hindi kong kuan niya. gabalibad man ning auto kuan kay iko ko no. Lain daw kay paminawon. Eugene kay kuan man gud. Iko akong bingog. Hindi lang, ganito yung bali ni. Sige guys, stop ang time ha. Doon na pa kay 6 minutos. Ang 4 seconds. Ay, Taro nga ang kuan mo Bro Rosales, ang inyong cellphone para nindot paminawon ba? Ang presentation ni Bro. Para dili iko ang presentation ni Bro. Eugene bro. yun yung signal ba? Dahil lang ako, signal pa. Lag man, kuan, isa, cellphone. Click ba? Hello. Istorya daw bro. Kana pa? Wala iko bro, pero imong mic mahinay da. Barag natandog na imong mic. Tingog Rosales. Nawa da kamute ka bro, wala bay tingog imong mic. Nakamute ka wait. Wait tingog. Wala imong tiyo, burag matandog imong jack sa kuan, imong burag cord sa imong microphone. Na magkanaas oh. Wa kay tingog bro. Bro, tangtangan na lang na imong headset bro. Cellphone na lang gamit. Kimo na nakahinungdan na nang gaiko-iko. Gitingog Rosales. Wala yun. Wala. Bro, tangtangan na imong microphone. Cellphone na lang gamita. Wala lang microphone mo bro. Bro Eugene, Bro, nawala lagi si Rosales. nag-change siguro tog kuan. Huwag iko magod siya. Atong balik ra tog tawag siguro. Kinsa mo tong pastor nga bulaos kay bro? Katong imong gi-shared ba nga arig Cebu? Burito gitawan na. Imo bitatong gikuan gi komentaryo man ko ni Agi. Di man siya masukol. Masa tayo SD ito siya bunagin. Murag dili siya Trinitarian bro. Pentecostal siguro. Gitawahan na nga. Pentikostal tingali no. Okay, di ang kanang Burito gitawahan na kay nga city ko no yang gipanghagit pila ka tuig na wa ko ni sukol-sukol. Burito tawahan na. wapod niya hinganlig kinsa tong safety hayang gisuklan. Bradsuk ko no, bradsuk. Pumagali siya nakatak og Cebu. Ako yinan nga sulayos ako ayaw sa atong sok sulayos ako. Kana bro, wala na bro. Wala na bro, okay na bro. Good. Pero wala kay kamera. Ha? Naka ito mo ka dire good. Kana.
Wala, kami na ako niya. Okay na bro. Kana. Kami na, Wide. Ay bro, Rosales. Sige. Padayon ko ha. Oh. So mao na to siya nga ang simbahang Katoliko gyud ang responsable ni ana. Ang trabaho lagi ni Dodong Rosales iyahang i-deny dili Katoliko. Kung dili Katoliko, mukita sa referensya nga naay laing simbahan gawa sa simbahang Katoliko. Ano lang? Pero di sa kahatag og referensya buot pasabot nga nagpabilin gyud tang nagbarog sa atong kamatuoran nga Katoliko ang nag-compile. So therefore, kay Katoliko man ang nag-compile, pati ang New Testament Katoliko sad ang nagsuwat. Wala na ako yung mga Biblia diring version sa loyo nga naghisgot og the Catholic Letter of St. James, the Catholic Letter of St. Jude, di ba? Na mga inana ba? Usam ng Katoliko, dili sa badista na. And that is why, kaning akong gihawiran nga Biblia, halos Bible handbook. No, giklaro dyan na diri nga ang kanadang New Testament, tanawa ha, sa page 1075. In the 397 AD, the Council of Carthage formally established the New Testament canon by ratifying 27 books of the New Testament. As we know, them expressing what have already become the unanimous judgment of the churches. Ang Canada unaccepted the book that was destined to become unanimous precious heritage. So pinaagi nining Councilio sa Carthage maoy nag-establish nga kana yung New Testament 20 city ra gina kalibro basig maingon sa Brad. Di ba adtong panahon ni Pope Damasus basig maingon sa nga sa 382 yan na magkanang gibo ang opisyal pag opisyal ana nga kanang na may mga manudlo gud nga mayog kinira mo na ang simbahang Katoliko mihatag og para lagod ng dogma ni Santa Maria nga walay buling walay sala kawahi naman kay nagiproklamar sa simbahan pero daan na sa kining 1st century si Santa Maria wala gina siya gipili na ginaana bang datinga ba pero kung topic ana ha so basig mo siya ba nga dito mas Roma Brad 382 yung ano man nga naamay 397 sa inyohang gibasang referensya wa mo nagkasinabot oy ang pagdeklarar pagproklamar nga 20 city ra gina ka book libro wa na idugang ana ang simbahang Katoliko. So ang trabaho ni Dodong Rosales yaha ginasupakon kining mga 70 Adventist wala ni sila ambag sa Biblia gamit-gamit lang Xerox lang ila sig panguha ani mga New King James Version ug New International Version pamutangan nila mga logo nya wala bay mga certificate of authorization gikan na ng mga publisher para mamutang sila gitugtan sila waya mo. So ang simbahang Katoliko bukod sa salamat Mr. Moderator bukod sa kitang nag-compile ebidensya kay naadjud po yung mga kanang nihil obstat og imprimatur but pasabot authentic na nga libro gikan jud na sa tag-iya gikan jud na siya sa kanang ni ang mismong naghipos ana nya ang kinsa may naghago-hago naghipos ang simbahang Katoliko way bisan isa nga 70 Adventist ha pinaagi ni Papa Damaso ang trabaho ani ni Pope Siricius ang paghingalan nga kini di ay mauni ang Biblia ug unang gigamit ni St. John Chrysostom sa iyang humili nya mao nang si Cardinal Hugo de Santo Caro mao'y namutang og kapitulo des Biblia og sa bersikulo si Father Sanctus Pagninos asa man na mabasa na ako'y libro na dire Foundation of kining Pentecostal Theology mabasa na diha og kining ni ang nasa kong libro gyapon dire Oxford Companion to the Bible. So mo na diha nga klaro kayo bisag si Bacalaris aminado sa wa tay problema ana Katoliko dyan namutang og kapitulo ug bersikulo aminado na si Rosales na lang atong gihuwat nga mutuo siya kung magsupak-supak siya gisupak na yung pastor. Mr. Moderator maaro to akong presentation daghang salamat. Okay, salamat Bro Eugene Gapos sa pagpamatuod nimo sa imong tema. Unya ato sa ning isip ang time para sa cross examination ni Bro Rosales.
gisahon ka pag-ayos mga pangutana. Kadiyot lang ha, Bro Rosales, kay ato sa gisit kay okay, o 10 minutos, Bro Rosales. Okay, Bro Rosales, negative. Andam na ba ka nga mugisa sa pangutana? Mugisa og pangutana ni Bro Eugene. Okay, andam. Okay, bro, kung mutingog ka, bro, mag sugod ang imong 10 minutos for examine. Okay, salamat kayo no sa atong dito no. Salamat kayo sa panahon no. Salamat gusto ang tawag ni affirmative. Una na ko pangutana si mo Bro Eugene Gapo. Unsa ang una nga Biblia nga nabuo? Una nga Biblia. Oh, bro, ipaduol ko no ng kuana, bro. Ipaduol ko no ng imuhang tingog kay murag hinay kayo siya. Yun layo mo duol murag unsa na nakay kuan dia. Wala man. Unsa ang una nga Biblia nga nabuo? Unsa tuiga? Bro, hinay kayong tingog. Ha? Ang kuan, bro, time ha, moderator's time post ato sa post ang time. Ang pangutana niya, Bro Eugene, unsa ang unang Biblia nga nabuo? Ug unsang tuiga? Pakitubag, Bro Eugene. O unsang unang Biblia nga nabuo? Kuan, bro, ang kining ni ang nailhan nga halos kompletong Kristiyanong Biblia sa sugod anang ika-4 ka siglo mo nang kanang gitawag na tog Codex Vaticanus 300 to 325 AD. Kanang Codex kaning Sinaiticus 330 to 360 AD. O kaning ang gitawag na tog Codex of Alexandrinus 400 to 440 AD. Sige. Okay, sumala sa imong tubag. Kanang gitawag og Codex Sinaiticus o Codex Vaticanus, Roman Catholic ba na karon? Mao ba na nga Biblia nga imong i-claim nga inyong gibuo o compile? Mao na siya karon dili. Kami may nag-compile, bro. Kay baingon ta mao na, bro. Kay isa sa mga pinaka karaan na nga mga kuan, bro, kompletong manuskripto sa Bibliang Griego. Nya kana sang Codex Sinaiticus usa po na sa pinakakaraan gihapon. Halos tibuok Biblia nga ni exist hangtod karon o sa Tagalog pa ni umiiral hanggang ngayon. Sige, bro. Okay. Kanang gitawag imong mga mauna siya. Kanang tuiga na nabulag na ba ang gitawag ang Orthodox o ang Roman Catholic ana nga panahon, nabulag na ba wala? Wala pa nabulag, bro, kay kuan man, bro, kining wa pa man mag-split ang Orthodox pero dili man nato ni isog nag-split na ba sila wala. Bahala sila nag-split sila ilaha dia basta kay ang isyo Katoliko ginagkumpal. Sige. Okay. Kanang asa man giuna sa duha? Codex of Codex. Bro, unsa man ang tingog niya, bro, nga layo man, bro, murag bagwala-wala. Duliti, Bro Rosales, ipaduliti mo hang. Idulit. Wala na gid, bro. Di gid siya. Nayang tingog, bro, pero mo gamay mo kusog. Ang katong gamay di gid na ko madunggan. Ay, pause ang time. Ano mo sa kuan? Nag-pause ng time, bro. Pause na. nag-pause Mura ng time, mag-iyahang. bro. Sige, bro. Kuan dia? Tingog, Bro Rosales. Tingog, bro. Sige, intra. Sige, intra tayo pangutana. Kanang gitawag ba kanang Codex Sinaiticus, Codex Vaticanus, asa mo gid sa duha ang nauna ana? Unsa to, bro? Asa sa duha ang nauna? Okay, sige. At least sa kabalo ko, mas una ang Codex Vaticanus, bro, 325. Unya ang Codex Sinaiticus niadto pa ng 360 AD. Pero kana manggong Codex Sinaiticus, ang sulod ana sa Old Testament kana mga Septuagint ug New Testament. Nya kauban gyapon na no ang mga libro nga kanabang kining wala giapil sa kining kanon sa kadaghanan nga simbahan mo nang naidyotor ni kanon. Sige, bro. Sulpong tana. Kanang Codex Vaticanus, mo man gingon nimo nga moy nauna. Kanang Codex Vaticanus, kinsa ang naka-compile ana? Kinsa ang naka-compile? Oo.
ang Codex Vaticanus. Muna akong giingon bro, ang simbahan lagi naghipos ana tanan. Pero ang lagi kinsa naka-compile ang simbahang Romano Katoliko Japon bro. Time sa bro Eugene, doon na pa objection ng atong negative. Sige bro. Kasi Ang yung atong objection. pangutan na kinsa, wala pa ingon nga simbahan. So, may yung gali kinsa, kailangan mahatag isang pangalan. Pangalan. Okay, time sa bro Eugene, So, ang iyahang pangutana bro Eugene, kinsa ang nag-compile anang imuhang Okay bro. Og pangalan ang imong isgutan bro, walay pangalan bro kay wa pa di pa man na compilation diha bro kanang Codex Vaticanus. Kay kanang Codex Vaticanus bro, Codex Vaticanus pinakakaraan jud na siya nga kumpletong mga kining manuskripto nga kana bang gitawag og kanang Grego pero naay mga nangawala ana no na og sa Tagalog pa ni bro may ilang mga nawawalang bahagi ha. Dayon mao to nga ang kanang naana jud New Old ug New Testament mao na lang Codex Sinaiticus. Na Septuagint ug New Testament na siya. So kung tao imong gisgutan ana, Okay. wala. Time na. Okay, sige Okay, bro. so pangutan na. Sa panahon anang Codex Vaticanus, sa Codex Vaticanus, unsa na siya na under? Kang Constantine dili. Unsa na nga under kang Constantine? Sa mao to yung pangutana bro. Inay man yung tingog bro. Mao na yung pangutana bro, panahon sa Codex Vaticanus, unsa na nga under ba na ni Constantine? Objection dili na ko motubag ana bro kay di wa man ta Okay, magingog okay. asa na under na. Objection. Okay, kay objection man atong pahibaw nga to ang katbang nga kinahanglan no nga mosubay sa tima. Oh, So ang tema kay compilation sa Biblia. Sige bro, Rosales, pangitag laing pangutana. bahalag asa na under bro basta kay Katoliko yung nag-compile mao na jud na. Okay. Sige, bro. Codex Vaticanus. Kanang gitawag nga Codex Vaticanus, nana ba ang Roman Catholic Church nga modern karon wala? Naa bro, kay ang Roman Catholic Church base sa history began in Anapirom in Jerusalem almost 2,000 years ago. Asa nagsugod sa Jerusalem? Kanusa? In the 1st century AD. Sige, next question. Okay. Niingon lang na ana. Kailangan naman ka tagai ko o secular nga evidence nga nagsulti nga naana ang Roman Catholic Church. Ake, Sa panahon. tagaan daw. Unang secular evidence. Pag may tag secular, way gidapigan ha. Ang New Book Knowledge Encyclopedia nag-ingon, Roman Catholic, nasa page 287. The history of the Roman Catholic Church began in Anapirom in Jerusalem almost 2,000 years ago. By about 120 person were gathered there the followers. Puro nagtubag pa kung Time sa bro, doon ay objection bro. Sige bro, say objection bro. Ang atong moderator, ang akong gipangayo nga pangutana kanang sa panahon ni sa Codex Vaticanus, mo na akong gipangayo nga kuan. Di, nakuha na ako, bro. Talaga ni scholar nga nagsulti Okay, bro. sa panahon sa Codex Bro. Vaticanus Bro. na ang Roman Catholic Church. Sige bro, nakuha na nako imuhang objection. So bro, Eugene, doon na kay counter objection? ang counter nako bro, nagtubag ko sa pangutana nga naa ba daw kuno ko'y mabasa nga secular evidence nga nag-exist ng Roman Catholic Church before anang Codex Vaticanus. Okay bro, Eugene. Time sa ipadayo imong tubag. Okay bro. Nitubag siya bro Rosales nga naa siya ay mahatag. So iyang gibasa ang iyahang ebidensya. So ato padayonon. Sige bro, Eugene, hatag. Muna, New Book Knowledge Encyclopedia o Britannica Encyclopedia. Roman Catholicism, a Christian church characterized by its uniform, highly developed doctrinal and organizational that traces its history to the Apostle of Jesus Christ in the 1st century. Next question. Okay, so pangutana. Kaila ba ka ni Eusebio Caesar? Kaila ka na niya wala? Si bro, di mansam ni Eusebio Caesar. Oh. Kaila ko bro. O kinsa man niya? Ha? Kinsa man na siya? Si Eusebio Caesar? Oh. Ay, kuan man na siya bro. Kaning sa 4th century Christian bishop, scholar, historian nga nag-serve sa kanang gitawag na to
Syria man siguro na sa Roman Palestine. Oh. Pero siya ang nailahan na he has base known ha na ilang nag-preserve sa vast amount of kanang gitawag na tog information sa mga early Christian church. Kanang naabi na sa libro nga gitawag na tog ecclesiastical history. Sige. Mo yun baka nga siya ang nag-compile sa Codex Vaticanus. Ug mauna imong pagtuo, yunan ko na. Ani samot di gid sa Badista, Katoliko ging nakuday. Okay, kay Noy. Mo ba na ang obispo sa Roman Catholic Church din eh? Maunay obispo sa Roman Catholic Church kay ngano man at the first place kanang iyang gitawag og ecclesiastical history nga trabaho niya nga ni-earn nga ni-ending po na sa title nga Father of the Church History. So kung imong i-prove di ay nga ko maghingalan way taong ginganlan ako ha, pero imo mang ipasok nga si Eusebius di Katolikong dako agyo perting gubaas. Daog gyapon tani gitabangan tani Rosales. So pangutana, kinsay nagsulti sa imo? Nakala siya Roman Catholic Church. Okay, obispo man siya bro, Christian bishop, scholar o historian. Unya way laing nag-exist nga simbahan sa first century ang Roman Catholic Church. Therefore, bishop sa Roman Catholic Church. Kayo, moingon kag dili, kinsa man ang simbahan na gawa sa Roman Catholic Church sa unang panahon. Ganay obispo. Okay, objection. Bro Eugene. Bro Eugene. Hilom sa bro Eugene kay doon objection. Sige bro, sa imong objection. Ako pangutana, kinsay nagsulti sa iya dapat may pangalan. Nga kanang gitawag si Eusebius Caesar na compile sa Codex Vaticanus, Roman Catholic na siya. O na siya ang gitawag na Eusebius na Roman Catholic. Okay, kinsa ko na nagsulti? Kinsa ko na kinsay nagsulti bro Eugene. Okay. Anak na si Kinsay may nagsulti? Kumayuntag kinsa tao, ako'y nagsulti based sa akong mga gipanghatag nga mga dokumento. Ngano man, kay si Saint Eusebius sumala pa sa Britannica Encyclopedia kung imo nang basahon dia, obispo, Christian nga obispo, scholar o historian. Nyaan sa mga simbahan na nag-exist sa una nga nay obispo, di man kamo, kaya man mo obispo, singig seminaryan ang gimuya mo. Ang simbahan Katoliko may naay obispo. Therefore, Roman Catholic Church. Kung sa man simbahan na sa una nga kanang naay obispo dili Roman Catholic Church. Di harata. Pero salamat kayo. Wa Okay, yun. bro. Sumala sa akong mabaungan. Kini si Eusebius Caesar under ni Emperor Constantine. O yun ka din. Og under siya ng tuiga o yunon ako, pero it doesn't mean nga di na siya nahimong obispo sa Roman Catholic Church. Bahala kung sang emperora sa unang under sila or kanang nakaapas pa sila emperor, kadagan mga obispo before ni Constantino. Na may mga Santo Papa. Pero salamat ang imong gipamatudan nga si Eusebius di ay di. Wala. Salamat. Lutong ka na. Mo yun bakang Catholic Church under na siya sa Roman Empire sa emperador nga si Constantine. Yes or no? Dili. O di ko mo yun anak, kay nga naman, bisag layo na next topic, pero sige na lang, kaya wala may lang kay pangutanan eh. Di ko mo yun anak, kaya nga naman, wala may ma-under sa emperor. Kay lahi ang Roman Catholic Church, lahi po ng emperor. Lahi na siya bro, sige. Okay. Sunod pangutana. Anong gitawag ang Codex Vaticanus? Kinsay nag-compile na? Ang codex kanang ni ang unsa to imong gingon? Putol Codex man. Sinaiticus, kinsay may nag-compile na? Ang Codex Sinaiticus. Mao ba to bro? Yung pangutana bro? Oh, lagi. Sige. Ang nag-compile na kay na naman ay Old ug New Testament o niya ang kuan ana jud ang naghukom ana si Pope Damasus the First. Time bro Eugene. Okay. Sige. Salamat kayo ninyong duha no sa mainito ninyong pangutana o tubag. Salamat bro Eugene sa imuhang tubag. Salamat kanimo bro Rosales sa imuhang nindot na mga pangutana. Okay, salamat. Unya karon ang hinaputa sa negative sa iyahang paguba sa tema ni Bro Eugene nga pamatud-an nga ang Roman Catholic Church mao'y nag-compile sa Biblia o
ug mao'y nagsuwat sa New Testament. So ari na po ta sa negative side sa iyahang pagnigar sa tema. Bro Rosales, kung mutingog ka magsugod imuhang oras. Sige, salamat kayo mo sa ito. Gusto na may paabot aning pan karon ba among debate karon ba nga naglibog ko kay i-claim na po niya abi man ako ang iyang i-claim niya katurang gi-compile ni tawag ani si Damaso. Damaso. Ko na yung i-claim Damaso. Pero nangutan na ko sa iya ha. Ano sa may pinakakaraan? Matod pa si gisulti niya ang pinakakaraan daw Codex Sinaiticus o Codex Vaticanus. Kompleto na si mga Biblia. Actually, ang kinig yung gitawag Codex Vaticanus dili siya kompleto. Kung atong tanawon, i-research na to dili kompleto. Pero nauna siya, kung dili man siya kompleto, mo nagdili kayo gi-say-say na kompleto. Okay. Nangutan ko siya unsay pinakauna sa ingon niya Codex Sinaiticus o Codex Vaticanus. Motik ingon niya. Karon kung mauna siya ang nauna, kung mauna siya ang nauna, ang akong pangutana, Roman Catholic ba na? Di-claim niya nga Roman Catholic. Karon gibukod na po siya sa kalagang pinakauna gid ba? Sumala sa gisulti niya. Kining gitawag og Codex Vaticanus. Dili ako sa gibukod. Actually, nakoy mga lahing nga question diri pero ako lang gigukod ang iyang stand niya ba. Nangutana ko siya, kining Codex Vaticanus ba? Kabalo ba siya sa nagtukod, nag-compile? Siya wala siya kabalo. Paita. Mo lagi nilagay ba mag-claim ta? No, niyang man wata kabalo. Kuan diha lagi punta kang kuan gyapon Damasor gyapon ta. Wa kita ni malampas gid ang trabaho ni. No? Karon kay wa man siya kabalo akong gitudluan, no? Nanguntahan ako siya kaila ba siya ng kanang gitawag Eusebius Caesar? Siguro kay dugay kay siya katubag nag-research. Ingon siya kabalo daw siya. Karon kay kabalo man siya. Okay lang gyapon na kay at least tubag man niya. No kabalo daw siya. Among pangutana siya, Roman Catholic ba ni siya? Siya yes, Roman Catholic ni. Follow up na ko kung kining gitawag og si Eusebius Caesar nga nag-compile matud pa sa akong research nag-compile sa Codex Vaticanus kung kini siya si tawag ani siya ba ay Roman Catholic? Siya ay Roman Catholic. Ako may pangutana siya nga under ni sa Roma sa kitawag og Emperador Constantine. Unsa man sila? So nag-ingon niya nga wa do sila bot kung na-under ba sa kitawag og Constantine nga mga emperador. Ang giingon niya kalaganing obispo daw sa mga pari ni sa mga Katoliko. Niya wala na sila bot basta Katoliko. Unya wa siya kabalo na kining panahon sa gitawag og Codex Sinaiticus o Codex Vaticanus wala pa natunga ang kanang gitawag ang Orthodox o Roman Catholic. O wala pa natunga nini nga panahon. Mo gani nga dito naman sa kung wala ko masipyat 105 no? Unya giingon pa gyud niya, grabe ka claim. Ingon pa gyud niya kay mao daw lagi nga pari. Kasi siguro nakabasa siya nga lay Santos nga gitawag siya si si Papa Eusebius. May gani kay wala siya niabot diri sa punto ba nga amo mo kay Papa na ako'y mabasa. Ika-31. May gani wala siya niabot ana ba? Gipangutanan ako siya pag-ayo, dili na sige susunod ako sa diri banda, no? Susunod ako sa banda diri. Ako gipangutanan siya diri ko sa gitawag og Sinaiticus. Actually wala ko niya ato kay sa mga verse pag-ayo, ako ni focus sa verse kay diri nagsundan na ako siya. Dahil sa kitawag og Codex Sinaiticus, akong gipangutana siya kung kinsa ang nag-compile. Sa akong nakita, murag wa po siya kabalo. Wa po siya kabalo. Unya, giklaim po niya ni, nga ilahan ni. Ilahan ni. Pero kung imong i-research dira sa kanang gitawag, i-research nimo diha kang GPT, o sa asas, siguro mo i-research dira, mabasa dira ang ilahan gi-compile nila, kanang gitawag og ang gitawag nga Latina Vulgata, no? Karon sa man na, mao man yang gisay-say kay na nga gi-compile daw ni Damaso, unya gisugo niya, gihangyo niya si Jerome sa pagbuo. Mo na nabuo ni adtong 382 paingon sa 405. Niya ang mga tuiga diha nasulod ang kanang gitawag og Latina Vulgata, no? Karon ga-claim siya sa kanang gitawag og Codex Sinaiticus o Codex Vaticanus. Ambot lang kung kabalo ba siya ning kaning mga
kini nga mga pinulungan, pinulungan. Ambot nakabalo pa siya ani kung unsa gid ang sinugdanan ani, no? Kung unsa ang sinugdanan ani. Mangutana patana ko sa iya ha. Kaso kay hinay man ato ang kuan. Ang atong kanang gitawag ba nga question and answer hinay ang dagan ba. So dagan ko pangutana siya. Mangutana pa kay ko siya gani nga kinsa gyud nagbuhat sa Biblia? Tao ba o ang Ginoo? O kinsa po na nagbuhat sa pagtudlo, sa pagsaysay? Kay claim ang gud nila ni. I-claim nila ba nga sila daw ang nag-compile niya na gamit-gamit ra daw ang uban ng mga protestante o nagamit-gamit ra daw unya sila na daw ang katungod sa pagmensahe. Dako kay nga bakak dako kay nga bakak kining ilang balsahon diri kining kuan diri sa kining Biblia sa kini Kristohanong Katilingban natay tulo ka verse nga mahatag diri gingon diri nga ang pagsimba sa unang panahon aduna gi Biblia. Wala ko pangutanan siya kung unsa ang Biblia, asa nagikan o unsa ang pinulungan gyud ang kalaganing kuan ba, kalaganing word nga asa gikuha gyud ba, ang original nga pagkakuha sa Biblia. Kay kining Biblia di man gyud mao ang original gyud, no? Dili gyud mao original. So, kung atong basahon diya sa Mateo buhat 13:13, ang Biblia ang ilang pagsimba nila Pablo aduna gyud Biblia. O niya nagsulti kini muna nagsulti. Ini sa Juan 4:18, klaro kung ginagsulti dira, no? Nga ang iglesia nga babae nga gisgutan dira, aduna sila Biblia. Ang pangutana, nabay New Testament? Wala. Asa rin nagsugod ang Biblia? Kana siya wala siya kasabot. Siguro ang mindset niya, ang Biblia combination lang sa New o Old Testament. Moro na ang iyang mindset niya ba? So wala siya naghunahuna kung unsa gid ang laom nga galing gitawag ba pasabot sa Biblia. Nya diri apod sa anong Katilingban kini gisulti ko diri nga na ang gingon diri nga ang katapusan nga itong basahon bi para atong kuan ba sa 2 Pedro kay claim ang gawin sila. Ang problema mo ang claim wala makuan ba, wala plastar. Okay, ano? Sa 2 Pedro 1, no? Gingon diri sa footnote, gingon diri 2 minutos. sa katapusan niya tao nga nagisgot sa nga makita ang Biblia. So ibig sabihin nga ang Biblia gyud naa na gyud sa unang panahon. Boy, naa na gyud sa unang panahon. Gingon diri busa ang Biblia buhat sa Espiritu Santo. Klaro kaayo nga ang nagbuhat sa Biblia ang Espiritu Santo. Dili ang Roman Catholic Church. Dako kay nga bakak igsoon. Unya atong tan-awon diri sa verse igsoon, gamit ang verse kay ipangutanam talogay na wala man kasilbi, wala naman ang time, wala man gitugot sa time. Ako tani pangutana si Yaha ba. Kini nga mga pangutana kining gitawag diri sa 2 Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios. Ang Dios ang nagbuot sa paghatag sa mensahe. Dili ang Roman Catholic nga ingon sa giklaim nila ug sila ray nagkatungod. Dako kay nga palpak igsuon, no, mga igala. Daw palpak. Unya klaro po kay igsuon diya sa 2 Pedro 1:21 nga walay miabot pinaagi sa kabubuton sa tao. Una siya kay i-compile nila sila na ang kanang gitawag ba na authority. Gingon ra pinaagi sa pagmando sa balang espiritu. Ibig sabihin ang Biblia pulong sa Dios, ibig sabihin ang Dios ang nagbuot niini alang sa pagmensahe o sa pag-compile niini. Gigamit lang ang tao. Pero ligala ang atong tan-awon diri sa kini iyang gidala niya mag-drive niya kaina ba. Kining gitawag gali sa nag-compile na may gisgutan diri ang naghingalan. Naghingalan. Ako pa di pangutana siya Kaso kay murag paspas kayo ang oras no, gamay ra kayong minuto gyud. So wala ako may pangutana siya na ba kining gitawag nga nagpangalan aning gitawag og Biblia Roman Catholic ba ni siya? Ako may pangalan, ako tay pangutana siya
Kay murag mo man ang iyang claim niya gay na no. Unya, mo atong tanawon diri kining ilahang Latina Vulgata, kalos alam man ni buto in taon nga layo naman kayo ni siya. Unya, ingom gid niya giclaim pag niya nga ang nag-compile gid si Damaso. Mawa magibabasa sa Biblia nga si Damaso dili sa history nga si Damaso nagkalagitawag ba nag-compile. Wala oy. Kung naay nag-compile si Jerome, ingano gisugok niya si Jerome. Oh. So, ilan na ginang gidadala ng tulo silang pari, no? No? Unsa pa? Umunya, kumunta na siya niya kung asa nga book makita na no na makasusubo lang kayo mga Time na. Okay, time na. Salamat sa ato ang negative, no, Bro Rosales. Unya karon ari na punta sa cross-examine sa affirmative. So pangutan-on na pud ka ni Bro Eugene kung unsa ka tinuod ang imong pagligar sa iyahang tema. Okay, Bro Eugene, kung mo tingog na ka, magsugod imong oras. Bro, madungog ko. Dungog ra, bro, dungog ra. Alright. Kining gingon niya nga St. Jerome ang nag-compile sa Biblia. Naay nag-compile si St. Jerome. Dungog mong ginato na. Unsa may relihiyon ni St. Jerome, Brad? Ug unsa po'y papel ni St. Jerome sa iyang kinabuhi? Unsa iyang pastor ba siya? Liman? O sa ba yung religion niya? Okay. Subam. Sumala sa akong resumé. Si Jerome usa ka gitawag ko pari sa Roman Catholic. Oh, unya dili ni mao ang una nga na-compile kay 347 pa man eh. Paingon sa 420. Ang original jud kayo Hebrew o Greek. Codex Sinaiticus o Codex Vaticanus. Mo ni pinakauna jud karahan. Wala ko tubo. Okay. Ayo. Bro. Inay kayang tingog, bro. Sige. Sa iyahan ng kuan, bro. Sa iyahan ng cellphone. Oo. Sige, bro. Rosales, padayon, bro. Oh, mo to siya. Ang dili jud ka ang original. Copy lang mo. Ang hanggan mga galang anong mihangyot si Damaso nga mag-compile si Jerome tungod kay Latin. Unya ang Hebrew o Griego dili kasabot ang mga Latin ng mga katauhan. Mo nag-compile sila og Latin mo ni tawag Latin o Vulgata. Mo ni ang ilahag yung official na nag-compile ay tayo rin. Wa na, di na madungog yung tingog, bro. Pertig yung hinaya. Okay, bro. Taro nga imuhang kuan, bro. Stop the time, ha. Kuan na imong Ya, tingog, bro. kusog pa yung kay Kulander eh. Samo tayo kita magdungog ani. Okay na kung tingog diha, bro Eugene? Oh, kusog raman. Yara man hinay. Nga naman eh. Kaya ng cellphone. Basig nalayo siya sa microphone. Sige, padayon ko no, bro. Tingog ko no. Tingog balik. Sige, tingog balik, bro Rosales. Hello. Okay na. Sige. Alright, bro. Ingon niya nga ang nag-compile sa Biblia si St. Jerome niya ang relihiyon dahil Roman Catholic Church matod niya. Sakto ba to sa kung nadungog ang nag-compile sa Biblia si St. Jerome nga usa ka Roman Catholic Church o dili? Okay. So, kubag. Sakto to siya. Bro, padool sa microphone, bro. Padool kay dili na ko madungog imong tubag, bro. Palihog ko, bro. Sige, bro. Yang gito ba, bro? Sakto to siya, bro. Sakto Okay. to imong gingon. Sige, padayon, bro Rosales. Padayon. Di ba isa galing lang kayo dito pa? Di na kakadungog ng tingog duha. Dili ba siya ba? Sige. Wawa man yang Murag tingog. sa kuha, bro, sa imuha na, bro, nadiha ni mo ang problema yun sa imong cellphone na. Ano na? Balik ko ano? Iko mo sa bulba. Kita ni. Si ayun na lang ibalik kay tingali maikot na pod. Sige, padayon bro. Kuha na lang. Idulit lang imuhang baba diha sa imuhang cellphone. Sige. Isa. Sige lang kay kanto iko ni. Sige, nagkuha man ta, nag-post ra ba natong tan. Ato ra ning i-resume kung tubag na kagsugod. Bro Eugene, hinay gid ang tiyog lang bro Eugene. Mukusog din muhinay kanang hinay di gyud ako madungog. Basig sa signal siguro na no.
Dili na bro, murag layo ka sa kuan nimo, murag imong microphone baka or unsa ba? Sige. O kana, kusog na. Anak pa na yun. Okay, sige bro. Resume, basta mo tingog na ka. Sige. Okay. Ito. Yes. Nag-compile yun mo o ginangitawag ba nga Latina Vulgata. Pero layo na kayo na siya. Kaya hindi na siya ang unang yun na nag-compile sa Biblia. Ang unang nga nag-compile yun, kanangitawag o Codex Leticus o Codex Vaticanus. Sa Codex 330 paingon sa 360 o 300 ang itawag ko Vaticanos 300 paingon sa 325 mo na ang pinakauna ang ituwag sa inyo nag-compile mo kung inyo pero Latina Vulgata kayo na kayo 320 na sunod pangutana Okay. Sunod pangutana, ingon ka si St. Jerome nga nag-compile sa Biblia, Roman Catholic Church nya sakto pudtong akong nadungog gamatod nimo nga ang Roman Catholic Church nag-compile sa Biblia. Ang akong pangutana, unsa may topic na to? Roman Catholic Church nag-compile sa Biblia o dili Roman Catholic Church nag-compile sa Biblia? okay ang atong topic una nga compile sa Biblia dili man ang una inyo kay nagsilok sa Bro. Unsa may topic na to? Roman Catholic Church. Bro. Bro, Eugene. Ano ba na? Objection na imo ha? Or... Nawala yang tingog dayon. Nakoy objection unta. sige bro, padayon bro. Objection bro. Unsa may imong objection niya? Ang akong objection, wa ko mangutana og akong objection naba sa atong topic ng una, wala nang una. Akong pamatudan nga Roman Catholic okay. Church. Okay bro. Nasabtan ako bro. Okay, nasabtan ako. Time sa hilom sa niya bro. Rosales, doon na ba kay counter objection? okay counter objection ang akong counter objection bro mag-isgot na ta sa una nga nag-compile wala mo ko nag-isgot ali kay ang claim mo dali gyud kay kamo nagkapi-kapi lang mo kay ang Roman Catholic yun ang una nga nag-compile Sige, time sa moderator's time ha. Mo role ang moderator, ang pangutana pinasikad man sa tima. So bro Rosales, ang pangutana ni bro Eugene sa tima, kinsa may nag-compile ang Roman Catholic Church o dili ang Roman Catholic Church? Pakitubag lang bro Rosales kay sud mas tima iyang pangutana. okay nag-compile po sila dili original kay original Bro, objection bro. Objection. Wala ko Sige, mag bro, sa may- ang ingon niya ganina ang si St. Jerome Katoliko nag-compile sa Biblia, tama nga akong nadungog Roman Catholic Church. Ingon ko, tama ba to isa? Ang akong pangutana mo god, unsa may itong topic? Katoliko nag-compile sa Biblia o dili Roman Catholic Church nag-compile sa Biblia? Kanat. Okay, kanat tabaga bro Rosales. okay tubag ha sumala sa akong ibasa dali nag-compile mo inyo tungod kay Ana. ang mga tawag kanila ginatawag mga sto gani wala ninong ko kani mga Latin nga mga tao dili kasabot og Hebrew o Greek mo nagisugo niya si Jerome nga mag-compile sila og Latin mo na Latina Vulgata ulahi na kayo mo sa Tinoo dili gyud kamo ang original nga nag-compile og Biblia mo na siya ang tubag. Okay. Next question. Kaning imong gigamit ka ganina gimension nimo si Eusebius. Ang akong pangutana, unsa may contribution ni Eusebius sa Biblia? Okay. Si Eusebius usa na siya ka historian o nag-compile po siya o kanang gitawag Biblia. Unya under na siya ni gitawag og Emperador Constantino. Dili na siya Roman Catholic nga modern karon. Dili na siya modern Catholic. Kay ngano kanang panahon na wala pala na wa pa nigboto ang kanang gitawag og Roman Catholic Church. Wala pa. Muna kong tubag sa imo bro Eugene. Okay. Dili man ka ni siya Roman Catholic Church at that time. Nahimo siyang obispo. Unsang simbahan na siya nahimong obispo? Unsang simbahan na nag-exist in that particular date nga o that particular year nga naay obispo? Okay, tubag. Dili sa panahon pag mag-ingon kag obispo, Roman Catholic na nga. Oh, Bro, objection.
O sige, objection. Ang akong pangutan na unsang simbahan na kaniadto nga diin siya nahimong obispo kay di man ka Roman Catholic Church. Nag-compile si Eusebius matod niya pero dili Roman Catholic. Unsa man din simbahan na. Okay, time sa. Moderator's time. Bro Rosales, ang iyang pangutan na unsang time sa bro. Ang iyang pangutan na bro, unsang simbahan na kaniadto nga nahimo siyang obispo si Eusebius. So mo na iyang pangutan na. So mutubag ka bro, ug na kay counter. Counter ko. Sige bro, counter bro. Okay. Pag ingon niya ni Hugo Bispo, dili din na musulod ko ng Roman Catholic ha. Kanang panahon na wala pa'y Roman Catholic Sige, na moderator's time. Sige, moderator's time. Naminaw ko sa inyong mga objection. Okay, dawatunon yung mga objection. Pero ang pangutana ni bro Eugene dire bro, isip moderator, unsang simbahan na. So, wa siya magtumbok og Roman Catholic ba o dili. Basta ang pangutana niya, unsang simbahan na. Nahimo siyang obispo. So, obligado ni mo mutubag bro, unsang simbahan na. Pakitubag bro. yan ang kuno Orthodox ko nung una ang nahaliha o may Roman Catholic niya Christian at sa mga tawag ko mga Romano ang Christianity yan nga panahon muna wala pa yung Roman Catholic itawag og modern kanang inyo karon sa unang Orthodox pa na siya ang Christian so na siya ang tubag so dili ingon nga rin ay mabasa ng Cristo ni Eusebius mao na balik wala pa lang nga panahon wala pa lang bulag 1050 pa na bulag ko sa igawas ang Roman Catholic. Bro, pila na may minuto bro. Taas pa bro, doon na pa 4. Okay, sige. Kining iyang giingon nga si Saint Eusebius nag-compile siya og Biblia. Kanya dili kuno Roman Catholic Church kay Orthodox Church kuno. At that time nga aning tuiga, ang Orthodox Church ug ang Roman Catholic Church nagbulag bawa. Okay, tubag. Wala pa lagi ang Roman Catholic Church dahil nga panahon. Oo. Kaya ang nga panahon, ang Orthodox pa lang siya. Ang Orthodox walay po. Oo. Ang Orthodox po naman siya ba na lakay tawag mo na ng bispo. Walay po, walay papa. Hindi na mo ang Roman Catholic. Mula siyang tubag. Niya isa pa, ikaduha naman ko na siya, hindi pa na buo, bigyan tawag o ka ng Codex Vaticanus, hindi pa lang siya, ang yun, kulang pa bilang siya, mas lipo pa ang Sinaiticus, sabitan sa itawag o Sinai. Okay bro, kaning yang giingon nga Codex Sinaiticus, kinsa may nag-compile ning tao? Okay, kuman, sumala sa akong research, mga munghi na sila, mga munghi, mga monasteryo, sanglit, katalinan, bundok sa Sinai. O mula siya, wala gihinganlan, kaya giingon sila, mga kuha na siya, mga munghi na sila. Okay. Sila ang nagkumpatid, anong gitawa o Codex Sinaiticus. Okay, mga munghi bro, unsa may relihiyon ano mga munghi bro? Okay, siyempre, Christian. Mga Christian sila. Mga Iondrio, sa panahon sa masaw na, ginawa ang pamamahala sa ilalim ng mga munghi na monasteryan sa Catalina sa bundok ng Sinai sa Egypto. Isinulan ito sa Egypto o naana ang lupang utugdaan. So, kung dito mo bibigyan. Sige bro. Okay, next question. Kanang Biblia, di ba nabahin man na sa kapitulo bersikulo? Kinsa po'y namuta nga nagkapitulo bersikulo bro? Okay. Sumala sila sa Biblia. Ito Andrea si John sa isutong. Unsay sa isutong? Sa Roman Catholic. Unsay sa isutong? Oh, dili. Time sa bro. Time sa moderator's time ha. Doon na tayo 2 minutos na lang nahabilin. Sige, padayon bro, Rosales. Oh. Okay. Inagitawag si John sa isutong. Sa ikaupat na siglo, ang unang nagamit sa polong ta Biblia. Ang original yun nga polong alin niya, dili Biblia ha. Ta Biblia ang original alin nga polong. Siya ang una nga nagamit alin sa pinulungan ng Griego. O, nagpasabot nga ang mga libro o
Oh, Ako'y ta Biblia man kay original nga pinulungan. Kinsa po'y nagtawag ang nagta Biblia? Kinsay unag yung nagngalan ana nga kana ta Biblia? si Jan John Chrysostom. Unsa may relihiyon ana ni John Chrysostom? Okay. Imo religion sa Roman Catholic na modernong karon nga Katoliko, no? Nabuhi siya ni atong ika-upat o ika-lima. Bro, unsay religion bro? Ako mangutanag nabuhi sa ana. Kato si ang akong objection na. Bro Eugene, ang ato ang oras kay 1 minute na lang. Mm. So sige bro, padayon bro, pangutana. Ang akong pangutana, katong mga munghi og kaning ni ang gangalan og ta Biblia og katong gamutang og kapitulo, bersikulo, kinsa maunsa may religion ato nila? Dili lagi sa Roman Catholic. Lagi unsa may religion og dili Roman Catholic? Orthodox na panahon, sumala sa Gimasa Triao, Orthodox na panahon. Unya, kinipong sa ubos, naghatag og versikulo, si Robert Stein, no? Dili Okay. Roman Katoliko gihapon, nahulog siya og reform, yung mga Protestant. Pero ang last, Geneva, mo na ang iyang relihiyon, dili Roman Sa Katoliko. Geneva. So, tala. Okay. 10 seconds na lang bro. 15 seconds, i-wave na lang ako na, wa naman na. Okay. Salamat bro Eugene sa imuhang mainiton ug nindot nga pangutana. Ug salamat usab bro Rosales sa imuhang nindot pod nga tubag sa pangutana gikan sa affirmative. So ari na to sa rebuttal no kay usara man ni kabarog inyohang debate. So pila tong oras sa inyong rebuttal bro? 5 ra bro. Aw, then Lima. diba conclusion na wa nay pangutana. Wala na, 5 minutes ra, 5 minutes. Oh. Okay. Mag-unang rebuttal, sumala sa the art of argumentation and debate, maugyod ang negative side. So, bro Rosales, ikay unang Basig mo rebuttal. bro. Basig mangutana na po na Rosales, asa mo na mabasa sa argumentation and debate niyo. Ana. Ako mipaabot ang kalipay tungod kay butyan kayo na to. Tataw kaayo atong gibarugan karon nga ang iyang gi-claim kini gitawag Codex Sinaiticus o Codex Vaticanus. Actually kini mo kung duha kung ato tanawon sa research, ang Codex Vaticanus naa siya sa 300 nagsugod, paingon siya sa 325. Oh, pero kung ang gi-research yun ako, gingon dito ang kulang siya, kulang. Ang perfecto jud kaayo kini gitawag og Codex Sinaiticus nga 330. 30 years ang ilang lamang. Paingon sa 660. Mo gini ang pinaka-kompleto jud kayo kini gitawag Codex Sinaiticus. Nganong Codex Sinaiticus man? Tungod kay ang word ng Sinaiticus gikan gini siya sa Sinai. Katong ang Moses magipadala ang gihagbong ang kalang gitawag wa gihatag ang napulo ka sugo. Gikan gini sa Sinai. Sila gid ang nagbuo ani nag gitawag ani nagkuha. Unya kini siya gikan Hebrew gyud siya. Hebrew nya ang uban man gud kay dili man makasabot labi na ning mga Latina, mga Latin nga mga tao, di man kasabot. So gi-translate gikan sa Hebrew, gi-translate sa gitawag og Greek. Kay ang Greek man gud naulong na siya og universal word sa ilang nga panahon, no? Sa kalang word nga Greek, universal, ibali sa ilang nga panahon. Mas masabtan pa nila ang word nga Greek kaysa sa uban nga mga pinulungan, no? Dili na kayo masaysay kayo kung sa bisang panana niya, pero ang Greek yun mo'y mas ginagamit yun nila ba, common kay nila nga gigamit. So gitranslate siya muna nga nana din mga laylay nga translation. Gigabot din ang gitawag Codex Vaticanus. Kaya ang itabo mo gud ani gikan sa Codex Sinaiticus nangunguha nga translator nag-translate sila. So si gitawag og si katong email o si pangalan niya si Damaso, tinuod man si Damaso na siya gi-compile pod, na siya gi-compile, pero kining gi-compile niya same lang gid ni siya, pero dili gid wala gid nahuman, wala gid tiwas kay ngano man kay sumala lagi sa debate nila nila si pangalan ato no nga wala gyud nahuman o wala gyud naka-compile siya, pero naay word nga nihangyo si Damaso nga ipatiwas ni Jerome
Si Jerome ang nagtiwas sa ilahang gi-Xerox copy gikan sa Sinai nga original gyud nga gi-compile nga Biblia. Mao na nga tinuod naa sila gitawag og gi-Xerox copy nga ang pangalan na niya gitawag na siya og Latina Vulgata na human niadtong sa tuig nga 382 paingon sa 405. 05. So ang iyang gipanghinganlan niya kining si Eusebius Caesar nga wali sa kabalo karon gitudloan ako siya. Nagpulawala siya nga Roman Catholic ni. Dili oy. Kay kining panahon sa gitawag og Sinaiticus o Vaticanos nga mga codex, wala pa'y Roman Catholic, wa pa ni buak ang kanang gitawag og Orthodox Christian. So kung nakoy referensya diri nga gikan sa gitawag og Orthodox nya Christian unya na pag-abot din sa 1,000 sa tuiga to nga kuan sa council no 1,500 man siguro na siya 1,546 na buak. So nana sa pinakaubos sila. Dito na nigawas ang Roman Catholic nga karon nag-claim nga mao daw ni sila ang nag-compile. Mali oy, dili pwede pwede. Ngano man kay atong masabtan nga kanang mga tao nga nag-compile dira kuan pala sa mga Orthodox pala sila niya Christian, gi-adapt nila ang pagka-Christian, no? So karon mabuak na ning una-una karon sa mga tao nga nagunahon na tungod sa ilaha na ay Biblia. Mali. Ngano man ang original gyud nga nagbuhat gyud sa Biblia ang mga kanang gitawag og mga Hebrewanon nga nabuhat gyud dito sa Sinaiticus sa Sinai nga lugar, no? Sa Sinai nga lugar. Unya unsa pa? Yan siguro. Nagunahon na sila, yung mga igala, no? Nagunahon na sila nung sa unang panahon walay Biblia. Mo ni huno mindset nila ha. Pero kini ang ilahang balasahon kini klaro kaayo kung imong basahon sa Mateo buwan 4 18 payon sa 20 naay diskutan dia nga niadto ko ng anaan na Biblia. Karon ito mo na nganong nga may Biblia nga old to. Ang okay new old naman to. Tungod kay ang Biblia igsoon nagisgot ni siya sa mga balasahon or mga libro nga gi-compile giusa mo na ang meaning sa Biblia o di ta Biblia ang original niya pagkatawag niya ta Biblia unya kung moingon kag singular sa pa ni singular naman no solo naman siya ang tawag niya kining dili na kuan ang tawag niya Biblia. Time na. Okay, salamat bro Rosales. Salamat sa atong negative sa imuhang pag rebat. Nya ari na punta sa affirmative bro Eugene sa imuhang rebuttal. So 5 minutes. Magsugod ka, magsugod na po nimong oras. So maayong gabi ay wadi jud ta maglisod ani. Salamat unas tanan. Panapos na lang na ito ning rebuttal kay salamat tang Dodong Rosales nga niangkon gid sa nga si Saint Jerome nga nag-compile sa Biblia usa ka Roman Catholic Church. Unya mo yung mong topic nga Roman Catholic Church nag-compile sa Biblia. Case close. Pero wala na ko gi-case close kay naman daghan man kayo kog mga angay pang ipangutana wa pagi ko kapangutana niya unsa may religion anang nag-compile sa Biblia og dili Roman Catholic Church. Kay gidinay man kana nimo. Wa pa nako nagipangutana ha. Alright, so katong gipanghinganlan niya si katong mga monghi mga sakop man to sa Roman Catholic Church. Naday monghi ng Orthodox so man kanang Orthodox sa hing split man asa man i-split sa Roman Catholic Church una ni mi split ang naulahi mo wa mo na diha timan-an na to ha there is no other religion exist in the first century Roman Catholic Church nganong Roman Catholic Church man abroad nga gihinganlan mo ulahi naman 1817 naman gi-official pagngalan pero ang simbahan nga gihinganlan nag-exist na ug katong mga religion atong monghi nga giingon nimong nag-compile sila si Kuan gipanguluhan man tong Santo Papa ang Katoliko nga simbahan gi-official ang pagngalan pag 1870
Naman may authorization paghatag ang nagpangan San Mateo 16-19 kamo wala. So salamat ha nga imong giangko na Katoliko ang nag-compile kiniray debitor nga mutugan yung tinuod. Nya ang namutang og kapitulo bersikulos Biblia. Ingon niya kinsa to si Stephen kuan na isa gingalan katawa ko sa plido yung gingalan. Wala na ko na record rin sa akong suwat. So kato yung gipanginganlan nga mga obispo katong mga kuan mga Katoliko man to. Og tanawa ha, wala jud di ay bisan isa ka buk sa badistang nasagol. Waya mo. Agoy. Mabuti pa sabot kanang imong baruganan dawat limpyo ra mo sa nag-compile kung orthodox ibutang talang ang nagbuo. Granting without admitting for the sake of the argument, orthodox ang simbahan nag-exist, wagi Roman Catholic Church. O nganong wa man ka nagpasakop sa Orthodox Church? Dapat nangayo pud mog permission sa Orthodox Church. Tanawa na gunayan nyo ang Biblia, way mga pirma. Kulurom na, naglukat ka og titulo syuta, nya way mga pirma. Ngayo kag barangay clearance, ngayo kag police clearance, walay pirmas police, way pirmas kapitan, imong barangay clearance, kulurom na. Kaya po na unuran, bisan pag ibutangan nimo nag-sale. Labang murag ipit-ipit anang anay murag logo sa barangay. Bisan pagbutangan na nimo, tulo pa kabuk imong itamla dia, pag way pirmang kapitan, pike. Lukat kag police clearance, NBI, pag walay mga pirma sa mga authorized nga mo ni pirma dia, pike na. Kanang inyong Biblia, kinukuha ra, pike na. Ganang kasayon. So, sa atong tema, wag niya gi-question nga Katoliko ang nagsuwat sa New Testament, no? Ako antong appeal sa presentation, wag siya. Igor sang namapa. Unya ka ng ChatGPT ang gigamit. Klaro kay ChatGPT ang gamit. Di na malaban nimo. Bisa mag-search mo ng ChatGPT dari kalabanan na. Ingnon, ito niingon ako nga kanang ChatGPT. Katoliko ra gyapon autor na, tanawa na. Wagi supak-supak ninyo. So mauna nga di ta maglisod nya si yang ginganlan nga kato si Saint kuan sa to yang gingan kay gini nagkatawam sa to si Saint Eusebius. Si Saint Eusebius na aday siya na-compile nga Biblia sa religion nganong na bishop adto kuno sa orthodox na bishop hamne mo ang standard reference ana. Historian kabasa ka sa imong ChatGPT basahan na dia. I-click na ngalan ni Eusebius dia, di ba magawas na? Usa ka obispo sa 4th century bishop, scholar historian nga nag-serve dito sa Roman Palestina, mingon kag Orthodox. Noon sa di ka. Katawam sa tang Dodong Rosales. So, abi na ko og kanang kamao jud kag debate. Manday murag praktisanan pa ni mo og si kuan pa Argesino gitawag mig Pikoy. Kag Argesino laing termino to ya. Pikoy kay bisag gabing dako good morning. Kani iya klaro jud kay Pikoy siya nagpamatuod ani naman. Sa klaro kay gabiing dako maniudto mato niya maniudto sa kugapo. To Pikoy gud ay. Dong, ano ta mag-inawing ini social media ba? Present kag ebidensya ako wala na ko namasa kay di man kiniato mura ra man. Salamat kayo ha. Ya ko rin padayon doon. Okay, salamat kayo ninyo. So, nahuman na ang inyong debate sa diri sa inyong online, no? Bro Eugene, mo na ba to? Wala na ikuan? Mo na to bro, mo padayon ko ron taon-taon bro. Okay, salamat kayo ha. Salamat kayo ninyo sa inyong mainiton nga pangutana ug tubag. Bro Rosales, salamat kayo. O Bro Eugene, salamat po kayo. Sige bro. Sige bro, padayon na sa imong live dia bro. Dong Rosales, mo exit na ka? Mas Nakamute man ka bro? wala na off na siguro ni Rosales. Nahalangan na ni. Mag-live po. So, tao kali Eugene, mag-live po. Pero tingnan ako. First time ako mag-live karon. Bro Carlo, salamat kayo bro. Salamat sa bro. Rosales, salamat po kayo. Sama na bro, nakas hotel ron bro kay mong background para mag hotel.
Balay ni, sa balay ni Sumati. Ako karong dirihan ni. Wala na ko na na boarding house kay mahal kayo. Mo lagi siya. Sige. Boarding house ako. Okay, sige bro. Salamat guys panahon bro. Salamat bro Eugene. Sige. Salamat. Alright. Ayun po. Sige. Salamat.